Sa Danau City, usa ka trabahante ang patay human maanod sa sapa kagahapon. Pipila ka mga barangay sab ang napiktuhan sa pagbaha. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa rescue operation sa mga otoridad kagahapon sa barangay Ginakot, Danau City. Usa ka misis nga naglungag neto higayuna mo'y nabilin sa ilang balay dihang misaka ang level sa tubig sa sapa. Ang iyang bana una nang nakaluwas sa iyang ugangan ug gitabangan sa mga rescuers aron makuha ang asawa. Apektado sa pagbaha sa Danau City ang barangay Tabok, Ginakot, Suba ug poblasyon. Gumikan sa pag-uwan sa Bukirang Bahin, habig na sa lungsod sa Tuburan, mi-overflow ang Tangon River, usa sa labing dakong sapa sa Danau. Ubay-ubay nga mga nagpuyo kilid sa sapa ang gi-rescue sa mga otoridad. Sa barangay Tabok, muabot sa 30 ka mga households ang gipabakwit. Mga bata lagi siguro bakwit. Kung nalunupan gid niya sir. Oh, kani. Kaya kung nalupa para siya, apil. Tuyo ka naman dyan, isla naman eh. Katuloy pinakagrabe nga baha, sir. Taas na kayo, ano? Oo, taas na kayong tubig. May gamayng party sab sa riprap nga nagusbat tungod sa bulog sa tubig. Kagahapon sa buntag dinhi sa barangay Tabok nga aton himutangan maayo man kuno ang dagan sa panahon apan kalit lang nga mitaas ang level sa tubig sa sapa ug gani milapaw na dinhi sa riprap nga atong gibarugan. Sa kakusog sab sa volume sa tubig nangaluka kining mga punuan sama na lang niining dakong kahoy sa Jimilina. Si Ginang Virginia ug iyang pamilya among naabtan nga pauli na gikan sa barangay hall kay ang mga naapektuhan sa baha gipanghatagan og ayuda. Temporaryo siya nga miistar sa usa ka gitukod nga gym human maanod ang iyang balay sa may sitio Bagunan, Barangay Tabok. Na-emosyonal siya sa nahitabo ug nabalaka kun asa paingon samtang nagkaduol ang Pasko. May hinatag sa Ginoo na mo pinaskuhan, ingon ani ra gyud, sir. Hindi sura, ultimo higdaanan, wala na gyud. Samtang patay human maanod sa baha, si J. Warren Almaden, 27 anyos, taga Bukirang Barangay sa Lawaan. Sayo sa buntag siya mibiya sakay sa iyang motor aron mo trabaho sa Lapu-Lapu City. Sa silingang barangay sa Ugis, nakit-an ang motorsiklo apan missing si Warren. Hapon na nakit-an nga halos matabunan sa naanod nga gapnod ang patayng lawas ni Almaden, mga kapin sa 10 kilometros ang gilayon kundiin nakit-an ang motor. Ikot lang ako when we had an interview isa nga kanang ayun na lang og duty kay maglain man panahon. Okay. Ana lang daw ko siya duty lang daw yun kuno siya sayang daw. Sa Mountain Barangay sir, mga kuan pa daw mga 3 to 4 o'clock in sa kadlawon diha na ni Kusog. Misaad ang City Hall muabag sa pamilya sa namatay. Maayo na ang dagan sa panahon sa Danau apan di kuno angayang mo kumpiyansa gihapon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.